Tama ang tudlo sa Iglesia Katolika nga ang mahal nga Birheng Maria, Immaculate Conception, Immaculada Conception, or gipanamkon siya nga walay buling sa salang panulundod. Mga sir, mga ma'am, ang basis nato nga ang mahal nga Birheng Maria walay sala, never siya nakabaton og sala, kanang pulong sa anghel nga full of grace, at the same time kanang giingon sa anghel nga ang balaang espiritu mukunsad kanimo, o ang Espiritu Santo mukunsad kanimo, magpabilin nganha kanimo. Unya ang mahal nga Birheng Maria manggod kay siya manggod ang opposite ni Eva. Kung si Eva disobedient, ang mahal nga Birheng Maria obedient siya. Sa kabubuton sa Ginoong Dios, may bataw ni ingon siya, be it done unto me according to thy word. Matuman unta ang imong gipamulong dinhi kanako. So nga naman tungod kay gisubmit sa mahal nga Birheng Maria ang iyang kaugalingon sa Dios, wala niya gisubmit ni bisan kinsang tao. And at the same time, kana nga gitawag kong panahon na ni declaration ng anghel, full of grace, pagkapuno or naasa niya ang gitawag og kahupngan sa grasya. Kung naagani ang kahupngan niya sa grasya, so therefore wala siya sala. Kay ang sin, again, it is an absence of grace. Pagka walay grasya. Kung ang tao makasala, wala siya grasya. Patay siya sa atubangan sa Diyos. Ang mahal nga Birheng Maria, kay puno man siya sa grasya, so therefore buhi siya atubangan sa Diyos, and at the same time never nahitabo nga nataptan siya sala, nga naman kay naaman kaniya ang kahupngan sa gitawag og grasya. Mo nang walay sala ang mahal nga Birhen. Walay sala before siya gipanamkon, walay sala sa dihang gipanamkon siya, wala siya sala sa dihang gianak siya, wala siya sala sa dihang nidako hangtod siya namatay ug hangtod gipasaka didto sa langit. Walay sala ang mahal nga Birheng Maria. Nganuman kay mao man ni ang putli, mao ni siya ang pure nga butanganan sa living covenant, nga mao ang source sa pagkaputli, nga mao ang ikaduhang persona sa Santisima Trinidad nga nahimong tawo. So kay nahimo man ning tao, Dios man so ibutang gyud siya dito sa pinaka-precious, pinakamaayo nga gitawag og butanganan, og kanang maong pinakamaayo nga butanganan, maunang lawas sa mahal nga Birheng Maria, nga diin diha siya mikuha og unod og dugo. So bot pasabot ang dugo ug unod ni Ginoong Jesucristo gikan na sa putli nga babae, dili kay giputli, no. Pagka giputli, kung maingon sila og giputli ang mahal nga Birhen sa dihang nagbuntis sa kang Kristo, buti pasabot ni agi diwa pagkaputli ang mahal nga Birhen. So ang inahan ni Kristo katong dugo ug unod nagigamit sa tong Ginoong Hesus sa krus, ni agi dalag wala pagkaputli. So dapat putli ng daan, dapat pure, mabata virgin, di ba? Putli. So dapat putli ni kining iyang butanganan, mauna nga ni tuota nga ang mahal nga Birheng Maria walay sala. Kay pareha sa ni Kristo, St. John chapter 1 verse 14, puno sa grasya. Kay puno man sa grasya, walay gitawag og sala. So tama ang tudlo sa Iglesia Katolika nga ang mahal nga Birheng Maria, Immaculate Conception, Immaculada Conception, or gipanamkon siya nga walay buling sa salang panulundod. Okay?